Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, ang imong gahom nagpakatao kanamo. Ang imong pag-atiman nagiya sa among mga kinabuhi, ug pinaagi sa imong sugo nibalik kami sa abo. Ginoo, kadtong mga nangamatay na nabuhi pag-usab diya sa imong presensya. Ang ilang kinabuhi na bag-o apan wala matapos. Nagampo ako diha sa paglaom alang sa akong banay, mga parente ug mga higala, ug alang sa tanan ng mga nangamatay na ikaw lamang ang nakaila. Uban ni Kristo kinsa namatay ug karon buhi, magmayaunta sila diha sa imong gingharian. Diin ang tanan namong luha mapahiran. Hiusaha kami pag-usab diha sa usa ka banay, sa pag-awit sa imong pagdaig sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Alam kita mga yan, ang Ginoo maanaa kaninyo. Alam kita mga yan, alang sa pagsawa ni Santos nga misa, paghandom sa tanang mga magtotoo nga nangamatay, labi na sa atong mga minahal, maghinuso una kita sa atong mga sala. Kaluyang dakila sa Diyos nga makagaom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon takita niya, ang ato sa kinabuhing dayon. Umagampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami, patalihuging nga maluluyon ang among mga pag-ampo, araw imo usab nga lig-unon ang among paglaom, nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad, sumala sa ilang gipaabot, samtang buhion namo ang among pagtuo, diha sa imong anak, nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Yesu Kristo imong anak, nga buhi o gahari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuong nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Dios non nga hunahuna nga ang tanang tawo nga nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nagandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas
Sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, palihog atong usbon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato. Ni nagbalo siya kanato, sumala sa atong kasulaanan. Tubag, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon nga usa ka kaamahan na luoy sa iyang mga anak. Sa ingon na luoy ang Ginoo kanila nga madlukon kaniya. Kay nasayo siya giunsa kita pagbuhat. Nahinumdum siya nga kita abog lamang. Tubag, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. ang mga adlaw sa tao ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulak sa uma mabuklad. Mabuklad siya. Ang hangin muuros, ibabaw kaniya, umahanaw siya, ug wala na masayod sa iyang luna. Tubag, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. apan ang kaluoy sa Ginoo, gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan. Alang kanila nga madlukon kaniya, ug iyang katarong alang sa mga nakdiha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ug nahinumdom sa pagtuman sa iyang mga sugo. Tubag, ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios og nangaliyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, niyang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang Ebanghelyo sumalang ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunaan, ayaw kamo kaguol,
Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako arong pag-andam ug dapit alang kaninyo. Dili pakini tinuod, dili unta kamo sultihan niini. Apan kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Karong adlaw nga nagahandom kita sa tanang mga magtotoo nga nangamatay. Labi na sa ato mga minahal nga mipanaw na sa laing kinabuhi. Ug sa atong Ebanghelyo, ang Ginoo nagatudlo, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa atong pag-ampo sama sa Angelos, ibubo Ginoo kanamo ang imong mga grasya. Ug sa katapusan sa Ebanghelyo, ang Ginoo nagatudlo, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Usa kita na naghala nining santos nga misa, ang hanumanan sa sakripisyo ni Kristo sa krus, tungod sa atong pagtuo nga ang tanang mga tuana sa laing kinabuhi, unsa ang ilang mga sala, sila malingkawas tungod sa ato mga pag-ampo. Ang mga nangamatay malingkawas tungod sa kaluoy ug gugma ni Kristo. Kay sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagatudlo, kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato kang Kristo. Makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat, bisan pa ang kamatayon, nga makapahamulag kanato sa gugma sa Dios, nga
iyang gipakita ni Kristo nga kilang tanang mga tao mga yuta lamang o abo o sa abo kita mo balik. Mga pila ka adlaw nga milabay, nakita nako sa Facebook mga sementeryo sa mga lungon, sa mga pare nga mga Jesuita o kini maong mga pare, mga ilado kayo sila, na ay mga scientists, na ay mga astronomers, na ay mga dagkong tao. Pero ang ilang lubnganan, pareho ra puro. Gamay lang nga bato nga timailhan nga kining tawhana namatay. Ug unsang adlaw siya na tao ug nagaampo alang ug pagpahinumdom nga kita magampo sa mga nangamatay. Kitang tanan mga abo lamang ug kung wala pa'y COVID karon dito sa mga sementeryo mura og ga fiesta o ga parte o usahay mahitabo nga magpalupiganay o kinsay pinaka maanindot nga bulak, pinaka maanindot nga kandila o pinaka maanindot nga mga pagkaon sa pagbisita sa sementeryo na importante lamang pinaka atong mahinumduman nga kita gikan sa abo o sa abo kita mo balik apan tungod sa gugma sa Dios, sayang kaluoy, sayang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, kita nga abo, ya kitang gihimo nga mga sinagop, nga mga anak, nga gikan sa atong, human sa atong pagpanaw nining kalibutan ang Ginoo, nagaandam og dapit alang kanatong tanan, sayang ginharian, aron kita makaambit sa kinabuhing tunhay o kalinaw o kalipay, kuyog sa Ginoo. Muna siyang mingon sa Ebanghelyo, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dakit alang kaninyo. Pahulay nga dayon ihatag sa tanang mga magtutuo nga nangamatay o Ginoo ang imong kahayag mo danag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog. Nagtuo kita sa kahiusa sa mga santos, masaligon sa atong pagtuo, ibayaw ta ang atong mga pag-ampo alang kanila, nga miagi na sa gangaan sa kamatayon, ilabi na alang kanila nga
kinahanglan sa kaluoy sa atong mga pangaliya. Bisa busa mo ingon kita Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta, dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunhayng himaya sa kahingpitan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw ug kahayag ihatag sa makalag, ilabi na ni adtong wala gayud makaila kang Kristo niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsuulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ug atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalinaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan dinis ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pag-ampo magtabang sa atong paryente ug mga higala nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Among labing makagahom ug mahigugmaong amahan, tabangi kami aron mo tubo ang among pagtuo ug paghigugma. Ug aron makita namo ang kamatayon nga mo'y among pagahimugso diha sa gingharian sa langit. Uban sa among mapaubsanong pag-ampo, ituot nga maangkon sa tanang mga nangamatay, ang kaluoy nga sa kanunay ilang gipangandoy. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan kay kan sa imong kamangyatagon, na dawat namo kiniamong yarag kanimo ang paan o bino, nga abot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga paan sa kinabuhi, ug ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Tego ng Diyos ang tod sa kahanturan. Ang mga igsuon, pagampo kamo ano ako gang inyong
sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kahimot kini among mga halad, aro ang imong mga alagad nga nangamatay, madalangan ha sa himaya sa imong anak, kay nagdugtong man kami, pinagi nining halangdong sakramento sa gugma. Kini among di pangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Anay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo. Aro ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon, magahupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagatuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Ug ini katuna sa among puloy-ana niining kinabuhi, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit. Ug busaw ban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way honong nga pag-awit. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kinialang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingan, mikuha siya pa. Kami pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan
alang kanino. Sa samang pagitapusang panihapon mi kuwasya sa kalis, mi pasalamat kani pag-usap, mi hatag ni ini ngadto sayang mga tinon-an ug mingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini, kay kini mang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom anak. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo ang amahan, hinimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo o magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis kamong Papa, pulito among obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi sa mga igsoon nga nangamatay. Ang malao mo nga mabanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos, nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton lata sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dayigon, ug mo ikaw nga himayaw, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya, ihatag nga naha kaniyo makagahong nga ama, iha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa abo kita gikan ug sa abo mo balik, magamo kita sa ato langit noon nga amahan, ang nga mga magtotoo nga nangamatay makaambit na sa kinabuhing tunhay sa langit.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay. Kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabuboton. Hatay kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ama naa kanini. Manaasab kanimo. Para ito pakita atong panag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas sa Ginoo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabayandayan. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee.
Umagampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami. Ihatag ang imong mga alagad nga nangamatay, makatapon, nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw. Kaya alang kanila, among gisaulo kining sakripisyo sa Eucharistia. Kini among gipangayo, tinagan ni Kristo among Ginoo. Sunod ang responso. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ninyo, iampo sila. San Miguel Arcangel, iampo sila. San Juan nga magbubunyag, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo sila. San Pedro, San Pablo, Iampo mo sila. San Andres, Iampo mo sila. Santiago, Iampo mo sila. San Judas Iscadeo, Iampo mo sila. San Sebastian, Iampo mo sila. San Lorenzo de Manila ug mga kauban, Iampo mo sila. San Pedro Calungsod, Iampo mo sila. Santa Ana, Iampo mo sila. Santa Teresa, Iampo mo sila. Santa Catalina, Iampo. San Roque, Iampo mo sila. San Isidro, Iampo. San Nicolas, Iampo. kamong tanang mga santos ug santa sa Dios. Iampo mo. Kristo pasaylo ang ilang mga sala, tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, hinumdumi ang ilang mga maayong buhat. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, dawata sila diha sa kinabuhing tunay. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, hupaya ang among kaguol. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Diha ni Kristo ana ang kaluoy ug kapuno sa kaluwasan. Busa mag-ampo kita sumala sa atong gitulo sa Ginoo tanang amahan namo. Amahan namo, anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa kadaotan. Ang makagahom nga Dios ug amahan pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas nga sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon. Aron iapil na sila pag-ihap sa imong santo sa langit. Kini among gipangayo, pinagin Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dahil ihatag kaniya Ginoo. Ug kahayag nga may pagkapalong nadanag ang kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Ang ilang kalago, ang mga kalag sa mga magtotoo nga nangamatay, pinagi sa kaluoy sa Dios, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap ang kanimo. manalain sa Diyos nga makagaam sa namahan, ang Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na yung kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.